Anya laki din! Ay, unay na ti kastoy. Oh, bigbigat nga agsinsinay ka, Pering. As ino ngay mo ti saan nga agsinnaay? Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay agparikot ka. Kat intad ko man kang kaidi namin saan nga aldaw ti pagbayad mo kumayta. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Aming tumat kat sa lutsudam. Anya? Naimbag kumamot no nagdakkel agad at inyawat mo kanyak nung saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salpag. Nako, saram aya. Ni kasaludsudan pa talaga. Pangasiman guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga ne. Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Tudya, umusag ka man din kanyak, Pering. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, titi kastagasan. Ngay pautang ko ka. Malamot ta na tata. Pangasyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay da balay. Ay, napiapay no balay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababayin lakit di ka dagiti ka trabahoak. Awan mo't nga rin maipautang ko ka. Awan mo't nga minan ti sabaling amok apagutangak tata. Alamot tan Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasim, tagbayad ka. Kan kang rurana. Saan amabaya ka? Awan igatang ko itila ko. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso amabayadan kay itong matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Ay, manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 itilinding ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo to ng kwartayo, mami. Ikanak man mo iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangan kan, iso asahanin ang masapot nga dati balon mo. Mami, sige mo to na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga roden? Oray saan na kun ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, adong mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalon? Saanan? Kat, anya nga iti pangaldawa mo saan kang agbalon. Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ore nagmayat ti panagsaludsod, madilat ta tisong bat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikutam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jerwar, idinto ta adu daytoy naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, dayta ti bagbaken ka, di ka ammo agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan tagtipid, kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam atipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay saan ka kadiamangan? Ha? Ay kwa, ingkay latamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si Kangay, saan ka kadiamangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mangan ijirwar inton madamdama. Ay, sana all, adala ta kwarta na pagkaan iyarwan. Siyempre apay por. Sana all talaga, mare. Apay awan ka duam amangan. Ay abam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot, mare. Katuan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh akamatis. Jak pa'y makita mapan mangan ijirwar. Ay, unay kan. Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijayruar.
Sa nakastamot amari. Anya laki din. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad ko, nilang pering tinamamo ka feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Aywan. Oray siyak mat beshi. Iso lang tinamamo ka feeling sosyal kan feeling mayaman. Feeling mayaman nga dumot tinakautangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni tatakulas, takanayon amapan ija balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging babak nang dito trabaho, nga madugayang ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy, ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na amapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito trabaho. Man-mano makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang kwarta na. Diyos mio, Marimar. No siya klamay sa Beshi. Awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakis na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kat tunggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana iposit Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo, ada duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Anya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga, ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mo o wanan di kwarta? Karahin na tang adda kwarto. Siyempre Ay na, sana all, naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapay, Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakanan dagita balon nyo. Amok mo lang ato yung kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre ni Jollibee. Ngam saan magayam. Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Wan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinos katapusan. Ay na, wan nga rod. Ngam ni Piring, at asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, tas saan na nagtawad ito utang na iti iliblibre na kada tayo. Ay na, kasla pagayat na lang mo, aprisar nga do ti kwartana. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya kalamay sa, anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang, ew! Ew, talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na. Santa mga ugali, iti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak na. Andiyan laki din. Day baglakit din, tanagsabat ta, Piring. Ha? Anya ngay, kasanubat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din, no idi namin sa paalawas ti panagbayad mo. Ngam aging gaitakit, awan pa ba? Kwa, tata. Sa anak pa yung amin anak ka rin nyo iti lending ko. Anya,
Amangan no mabalin apakiura yu biitan tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agrenyo. Ay, litat ibagbagag kang gagad. Naasya na kin ka idiimbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngam ita, awan lang aron. Tata, Naimbag kumamit. No umay ka ijabalay ang makisarita kanyak. Ngam saan mat? Kas kalabatan ayop amahanahanting. ni tata mo. Katuan mat. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumat kayam. Malaksid pa itilinding mo nga ado. Ha? Ay ngam no pagkasta. Ay pangaasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalinda tang ararabida, piling. Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apa ela? Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga ron pagbayad ko iti utang ko. Nyalakit din aya? Nakautangan manen aya. Kung di damag-damag, kung amutlano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko 2,000. Ngam ni, sa anak pa'y kano ang mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, adyak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro doon nagparparikutak, saludsudan pa ilaan. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngam pulos mat nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo si Dan lakuma, awan mat. Ay, punto da ito, tata. Uray sa nga 10 pesos lang, abalon ko. Awan pa'y tinted na, nakaung-ungat pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asiw ta panawan nak ditoy. In kayo latan mangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? Umado ti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo ay Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Kanain mo tinakasta. Kaskala mo tin tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumat na Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma ta tao tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngam ita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, na dapat mabalin mo pagutangan. Umutang ka ba na yun? Sige, utang ka nang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iji katrabahwam abak nang ka. Anya lakit din dita nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Pering. Oh, apay nga mauawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Naggaputa ka iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkelang katan. San ka kano anak kabaybayat? Anya? Kat asino pa nga itinadumaan ang kasarita da? Asino ba'y kumang? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagadan kan kuana ti may papanit yung utang mo. Anya? Ay na nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya ngay kumati ekspektaram. Siyempre nakababain ka adi. As in super nakababain. Hala, sumrag kayong tunbigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan na kakano amang ilibre manan itilans min tunbigat. Bye! Anya? Apay, talagang awanan balak mo asumrag iti trabahom, pering. Awanan, dito yaklatan balay.
Ay, apo. Sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man sumana ogoryo. Paking tapak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling kang awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganab mo iti ka na feeling social mo. Nita sumana upay lang. Katput no matag iti bagbagak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadado. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos mat nga awan na ipundar mo. Gaputa na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Heh! Anya nga'y kumati naganap mo. Awan mat. Naawanan ka pa iti trabaho. Heh! Katala, husto na. Baliwam na tangarabin mo, Pereng. Sikat nakababain. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Awan ikasta ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anya nga rin di mapangkukatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka matan iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumatan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pang abasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na yalinda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Nakmanajitir ni Yunis, paray. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan muna pa siyaray. Si kagid di mo paray. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day dya ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kagid di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunis. Yak makagatang iti si Dan May. Inya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan nyo matan anyat gatangan nyo. Kwa. La, nalipatan nyo talagan. Anya nga minay tigatangan nyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan nyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyaws, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isung awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagiti lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka.
Mala, ilakwan na mga roditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong. Bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngam toyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong dala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store ng timuna. Iso na paana ko na iti sa baling nga store. Apay no, nag-close, saan tayo nagsida? Kasta kaday, iso na paana nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak kita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga werit na nagta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork day akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, niya nagsira nga ibagbagana. Saan mo na nagsira ni Antimamuna? Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 day iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atoyo? Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgaan ti mapanaser-seripan. Anya? Kung mare, amumutan di pa nagbadbado da di Yunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da di akarag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Panay, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na Yunais. Anya? Uri asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay Yunais. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, ti kinapintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagag kwa.
Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito ay anti kumparay bakit? Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbagkit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia kunak ang mga nunton sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sika kindi man. Malang, inangaruday. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay kunak tumat. Sa balin tuman ang timapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga iti pagkatangak? Nagadong ka nga. Inakidi iti tersina ni Yunais. Ibagaktulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya niya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Uray, ado mati nakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka? Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo? Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja, Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay, si Kaki di mo bakla. Tila sa mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met tatuyo met ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitam mo na ito baklamot. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Nang kinapod no na, awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, ma'am. Hala, kitkitaan nakmutlantan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Ang pa makaungot ka. Di ka kagihaman. Tadaginatang ko asi daan bakit? Anya?
Siyak ti agyaman? Ay hindi! Si Mundo! Kitwa na si ka! Ay na! Di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo man na, tinapan mo ginatang? Ay na, agouyong kansan. Kaso no, di ka magsidsid ah. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga gyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay! May sila ang at istor ang mabaling ang pagkatangan? Ha! Kunam kit de. Napan ka manon gimatang ay di tersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan ko nga mo anya. Iso akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo laang asirsiripon. Maay-ayatan ka una iti panagbadbado na. Ay no, awanan ka iti bain. Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tama ikatita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsamot ti panang sipat ni pagadmugan kay di Rabia. Nanggag ko nga daging kay di balay. Natitiling akpay siya. Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day di ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Ang mga makadalon to di ka ni baga ka narikatay. At dami ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Ang sirsirip, ang nyalakit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa ka din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa ti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! February manan, bulan manan, dagiti adakaayan ayat na. Ha? Ulitak bulan, dagiti adakaayan ayat na. Nita! Saan akaraman, dagiti awan boyfriend, wano girlfriend na dita. Kang runaan na, saan akaraman, dagiti baak. Si kakit di matanton niya. Makasao ka man. Katpud daw mo ti bagbagak saan aya. Ala, wala no isuti ko nam. Anya ko ma, saan kumat nga ipatay ti kaawan kayan ayat ko? Whatever,
Sakit lang iti ulo dagiti lalaki anya. Oy! Saan nga amin anya? No para kan ka kat sakit ti ulo dagiti lalaki. Saan kanyak? Anya? Nakunak dayta, gaput adda ni Lando kaayan ayat ko. Faithful kanyak. Maawatam! What? Oh, apa kas tadi lang ang Bert? Madilang arutin tal aldaw ko. Karkarwam pa lang mat. Berta ko ng kanyak san abert. Ah? Win gayam. Ala, bertalatan man. Oh, apa nga rin akas tati lang am? Siguro, adaman ang nakaapam anya. Ay, dayjay man nga Antonia, makabuisi ta talaga. Ha? Ket, kaano pa aya nagbalin na nasaya day nga Antonia? Ket kanayon mat ang makabwisit. Anya kami timbaga naking kaya. Naku nanakit din, nga itaka no abulan ti February, kat bulan laeng, dagiti adakayan ayat na. No kastasan mo abulan. Nalagip ko manen, di pa nang lukloko ni Andrew, iti kanyak, beshi. Lipat mo man day nga Andrew. Hindi siya kawalan no. Dayjay tumat ngaming Antonia, tilay bagpagana. Kapulang at tatada boyfriend na, kas tiyayan di pa nagsasauna. Ala, bayam ka dilatan. Apo, uray pa ibaga na ati bulan ti February. Kat para lang ka na kita the boyfriend na. Ipatay taya. Saan mat? Keep shining, beshi. Na. Amom, kaslata kaktus a napintas. Uray awan sibugta. Napintas na lata. Nabasa. Kumpara ka ni Antonia nga the boyfriend na. Ay na. Nakamagmagamot itsura na. Ay nalaki din. Lando, ang mga nawan dita panunot mo ipalagip ko laang nga umadanin ti Valentine's Day. Ha? Ang mga no adamot planom amang ipasyar kanya. Pangipasyara ngay kumaking ka. Sa dino ay kaya mapapanan. Saludsodan nak, no sa dino ti kahit ko apapanan? Ay kuwan na. Ang mga ngamin na saan mo man na kayat mo siyak ti mangisurap. Nasaya at mat kasta ti panunot mo. Kaya't ko apapanan, kat ijay bahay na ba to? Ijay laon yun ngay. Ay, ijay sinan... Ay, Di ka nagkadkad ta sinaludsod mo no sa dino ti kahit ko apapanan. ala, mapantang araw din ton Valentine's Day. Nakaragrag sa unay ti daytang imbagam Lando. Isa ganak ti ipapanta ijay. Nabayagan akayat ko ti agpasyar ijay. Ay na! Nakaragragsakak talaga! Day, magkapayan to niya, bigbigat ang nakaragragsak ka. Ha? Ay, katuan Auntie Minda, naragsak talaga ti bigat ko. Ay kat, nasaya at kadino kasta. Naku na nga minilando akaayan ayat ko, amapan kami kano agpasyar ije bahay na bato into no may Valentine's Day. Ha? Ay na, hindi pa'y akayat ko ti mapan ijay. Kamaudyanan na, naibaga na nga ipasyar nak ijay. Masigurado ka naragsak ti Valentine's Day. Ay na, makaparagsak ko naktumat. Kan kang runaan na, at dapay kadate ko. Ay katuan saan ka makarelate iti ibagbagak? Gaputa baak ka ngamin bakit? Bimakit kayo abaak. Ew, Ania, hoy Antonia, dinakman bagan iti kasta. Ay, tanangam ti panagsasaom ko naktumat. Ni, apay makaungot ka, katpudno mo ti bagbagak sana ya. Baak mo't talaga. Ulitak baak ka, iso nga awan ka Valentine's mo, awan ka date mo. Nyalakit din. Ay, panawan nakta ang mga nasumip nga ti panagkitakan ka, Antonia! Nagalas sa talaga ti ugali da nga Antonia. Agasam man,
No nangalaan na iti turid na ang ibagay iti kastaking ka. Makapakod-kod nga ron iti ulo na diya babae. Di ka pala tinumpay iti kanigid kan kanawan. Tapno agnakam ti awanan baing. Ay, maminsan pa'y at talaga nga ibaga na kanyak tikas jay. Tungpaa ka talaga. Ay nawan, tapno agnakam. Kung namulan nakagwapo ti boyfriend na. Nakangingisit mo ni Landong. Agkalkalyo pa ti siko na. Agrangyat pa ti saka na. Ay apo, yumukod. Isumot. Kas labi na ti por iti bantay iti kinangisit na. Ay, una yan. Di kas labin natin ti puor na labas. Pudnumat, ngam no agsasauday di nga Antonia, kunam lalo kagwapuan ti boyfriend na. Nagturod pa amang ibaga kanya, kasaan kano ang makarelate iti ibagbaga na may papan iti Valentine's. Taba ka kano. Ay, ti awanan baen. Inton maminsan nga ibaga na pa iking katikas na. Pasubsubam, tapno agnakam. Ang lalaki din. Uy, Bert! Aday bagak Salbag ka, Mat. Mamin, ano kadipay nga ibakaken ka asan abert tinagan ko? Berta! Kunak lang arutan. Anya laki din aya. Nagadukat nga. Ala, Berta latan no, Berta. Oh, anyat ibagam aya. Ipakamuklaan kan ka, nag-date kami kinilando, iji bahay na ba to, inton umay a Valentine's Day. Anya? Day tati ibagam kanya? Katuan, katsikangay, ada ka dimat ka-date mo? Hoy! Anya ko matibibiyang mo noon kadit ko? San kumat nga ipatay? Kunam laday ta, tawan nga min mangayat kan ka. Anya? Katuan mat, naimbag pa'y kanyak, tadalata ni Lando a faithful, loyal kanyak. Agraraman. Loyal no loyal. Awan bibiyang ko? Heh! Nakangisngisit mit larot. Anya laki din. Kasjay mo ni Antonia. Uray saan mo sa ludsudan kit ibagbaga na. Wen nga ron, saan ko matasal sa ludsudan? No papananda kinilando inton Valentine's Day. Ngam ibagbaga nakit din. Ay na, nagala si boyfriend na. Din sa magbrabras. Makapuling ti dikki na. Kapansin masyado. Naku, naimbag ko mga rudmet no gwapo ti pampanakal na ang boyfriend na. Ngam saan met? Nagtangkan mo tingisit na. Isopay niya. Kaslasong road. Nakauy-uyaw day diyang Antonia. Adan tulat taal daw namat Ay, wala. Apay ka na yung latan nga iso ti aguy-uyaw? Ay, saan kong itulok? Adan tulat tamaban ni ita a foreigner. Huyon to day diyang babae. Sika talaga. Kita niya nga ti pagapan mo no bilang lang ija foreigner. Ay, saan na masapol ti pagapanan niya? Umanahin day ti baniit ko, beshi. Anya laki din. Nagsapa ka mo tin. Nakaraing Antonia. Mapana kaya store nila kay Punsyo. Ha? Nakman gumatang, barang adala ko na akartib. Apay ti karatay. Si kakit dimat, apay, nalipatan ma Valentine's Day inton bigatan. Ha? Ayaw ang kaya man niya. Oh, ang mga nalipatan ti promise mo kanyak, ang mapantag pa siya iji bahay na ba to, Apay malipata kaya. Mapantaman. Inak gumatang iti kartib, tapukisak man mo ti kakaisunak kwa. Nasamsamag ngaminan kat, sapay Valentine's Day inton bigat. Kung agpay sa nagsamudyo. Kin apay masapol pa ya. Pukisap. Katuan alangan mat, jaklaki ti itulok nga Valentine's Day ta nakasamsamak. Iso apuki saklando. Anyat katangam, Antonia. Gumatak man iti kartib tata. Ha? Ano mga iti kartib? Ne, apay nalipatan nyo a Valentine's Day inton bigat? Ha? Ngam sa bagay, may sa kayo mo't alim makay abaak. Ya. Iso asaan kayo ang makarelate. Si kakit di mo't, Antonia. Tila sasawumot.
Ay na, pudno ti bagbagak tata. Anya, lakit din. Mala, lakwan na ko na iti kartib, tapag focus ko dito yung Chinese petchay ko. Chinese petchay? Kita, saan nyo ang muda kita, ta saan nyo ang napadasan? Baka kayo nga rodya. Ala, man na dito kartibon taagtalaw kan. Anya? Tila malawlawat mo. Salbag ka. Ne, nagsapat talang nga rodan, ngam di ka pa'y saludsodan no anok na ito'y kartib mat. Ani ngam sa bagay, saan ka ngamin ang makarelate ako nak? Gaputa na baakan ka. Awan boyfriend mo, awan ka date mo inton bigat. Hay, aday ta ka man nakon kat. Mangdadaal ka talaga iti bigat. Nagado ngamin ang mabalin ko ang masabat, si kapay laang. Makarunod ka talaga kanyak. Gaputa pudno ti bagbagak. Nabaakan ka balasang. Siguro, awan ti mayat ang mangaram kan ka. Gapo nga tatakwa. Ay, sumardang ka. Anyways, Valentine's Day inton bigat. Isung agpukisak. Aniya, pukisak man na ito Chinese petchay ko. Tapno maragsakan mo't anilando my loves aka Valentine's ko. Apay, salsalod-sodok ayata ibagbagam. Saan magkit di? Just sharing. Ngam sa bagay, kas itinakunak, talaga saan ka ang makarelate, gapo tabaak ka. Ulitak gapo tabaak ka. Ay, di ta ka manlangan. Bye! Ay, anda ako niti banyo. Pukisak man kit dita ni. Kasamsamak. Ang mga noon niya pati maibaga ni Lando. Ay, anay ko! Lando! Nay! Nakukuha mo, nakakayang ka man! Abay! Lando! Nakapukisak ng nakartip ko matan! Natipingan ni Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba-Tiba! Anya! Unay! Tama na! Nagsakit na talaga! Unay mo titsuraan napisi mo tay. Tugong ko naman. Nagkurang kami nakartip to. Saram ko mabalin mo tisibar. Sumunod-sumunod tala ko na! Nagsakit lang daw! Nasunod ti Valentine's Day nga lokastal! Sa pinaganglamyaw. Nakartip ko matan! Kung ako nabuok ti nakartip ko, ti mani-mani magayaman! Na yan! Unay ay, hindi ka to pala pinagaw mga sagkay sa. Awanan! Kung ako lagi din makapag-date tayo ta Valentine's, kung saan magayam, salbag kita. Kanya ay ngayon. Sanda na makapasyar at akasta mo tinarami mo. Ayun na yan ay ati kastoy. Unay nure ko mama no. Nagusar ka ti kwa. Sibar. Nagano kami ti mabalin mo nga usar ay. Kartip pala mo ta nakatatarag. Nya nga ita. Natipingan lang aroon taman ni manay. Awanan ti Valentine's Day ta. Imbes ka at datay jing agpaspasyar. At data di ti o nagtibalay. Sa lang na makitan, pukisam to pa ilang kami may. Ay nakababayin ka kadagitikin ng kantyawa mabaak. Kas kadawang kadit na dita ngay bagbagam. Anya? Nilangan ti may bagada. Numamanda na kartip mo ti manimanay. Tiping lang aro. Unay mo. Nalaki din. Nya itsurahan na data diwik. Oh. Ay napaw! Gungunam! Gungunam tumanan inton maramdama. Agmalam kan mabigatan. Oh, Beshi. Ha? Nakadkadlaw manan nga dakarod mo Apay, Beshi, saan mo ka di pa yan nadamag din na pasama kina Antonio aparamag anauyaw anagalas ti ugali na? Ha? Saan pa'y Beshi? Sana mo nga may nachismosa akas king kwana. Apay aya? Ket no nakartib na ti mani-mani na iti kalman. Ha? What? Wen, Beshi, gunggunana ko nakngalon. Nakaamam mo Beshi. Nakita? Inchismis man ni Maricel kanyak. Iso nga ron nagkatawa kami. Tanako na anatipingan ka no. Sila pala nakatitiping na. Diyan mo.
Ay, una yan. Apaya natipingan ka na, oh. Di pala nakartib abo, oh. Kumangarod tapno adagong gunana anak uyaw. Kat nagapgasing nga, eh. Ay, awan ang arod. Saan na natuloy ti Valentine's Day? Da kanilando, anak ang ngisit. Ta nakartib na mag-aam, ti mani-manina. Ay, niya laki din. Ay, Antonia! Nadamag ko nakartib mo ka no ti mani-mani. Anya? Tima ko nakalaang kahit gunggunam. Ganabam ti kinaman naguyaw mo kada kami nga awan boyfriend na. Nakartib mo ka no? Isa natipingan. Di pala nakartib abo oh. Tapnawanan na bati. Kasi mo nilando. Pangikugso. Mayapong. Si kakit di mat. Idadanas takmat. Kaya bag ano mabalin pa may skat stipan. Ay talaga. Nauyaw ka nga mingkat. Gapalang tada ka Valentine's mo. Aguyaw ka iti awan boyfriend na. Kas kada baak ababakat. Kan lalakay dita. Anya nga ita. Imbagi suda ata buo pa eh. Nya. Sa anak mo tin nga naguyaw. When tawanan tapa. Ay apo nabawasanan. Nakartib mo lang arod. Ngamno sana napasamak na ita. Malamang sa malamang aramang napapga. Daging ga ita kataguyaw kalata. Oh, anya. Anya? Sapay lang ko matain ton sumaron, no? Kit makartib mo abo, oh. Nya laki din. Kasi pa nilando. Umay kanya kon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.